Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangalan nga Benny. Hingkod ng Pangidaron. May tulo ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin sa akong mga gidikanan nako. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Jane, kadiyot lang. Sa Benny, ay nakugpugong-pugong ni ba mulakaw na ko? Jane, ayaw ni buhatan na mo sa mga bata. Huwag ka maluoy nila, oh. Nagilang sila kaya di sila gusto nga mubiya ka. Ay sus mo, yun na dayon siya, uy. Gamiton yun dayon na niyang mga bata, uy. Gipulaan ako din kinabuhi a Benny. Ni ano ba ganitas ba? Sige bantay ng mga anak ni mo. Dit ang pagit ko ni mong mulakaw uban sa mga classmates sa una. Dili mo ko komportable likod. Kaya uban magkundi mo ay mong uyab sa una. Mabaso magkukunin mo kung magselos ko. Selos nga was lugar. Maghilom bidi ay. Jen, kana nagselos ko. Nahigugma ko ni mo. Huwag pa kung mahigugma ni mo. Di ko magselos ay. Sabat di ay. Kanaan ang gugma ni mo ay. Basta kay mulakaw git ko. Biyaan ta mo kay gipulaan ako ining kinabuhi Jane! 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 Nagbiyahe! Jane! Jane! Ma. Hilom di Benny. Wakay angay nga maghilak-hilak di ay. Wapo ni mo. Muhila kag biyaan kag babae. Ma, kasado mi si Jane. Masawa na po siya. Ug may duwa ka mga anak, ma. Bitaw, niya kay iya magyang kagustuhan nga mubiya ni mo. Pasag di ay. Makakita pa kaglaing babae Benny. Ma, si Jane nagibahal ako, ma. Binuang ng sultiha ay. Sa pagkakaron, mapaw na imong bation. Pero dong, malimot ka raon nga asaway po angod mong asawa. Magunsa na lang miyani sa mga bata, eh. Ay, kabala ka. Niyapa ko. Ako na'y bahala sa mga bata kung tuwa ka na unya sa imong trabaho. Salamat, ma. Buang nga, nagbuwag lang yung demo ni Jane, pre. Siya rami nagigbuwag. Siya may nibiya. Agoy, wag ka tulaing uyab si Jane, pre. Mabot lang. Pero, wak man siguro. Kaya pirmi na biya ito siyang naasabay. Ay pag anak, pre, eh. Ay high-tech na mayroon ng panahon. Anay social media. Pwede na kapanguyab online. Oh. Ha? Saan? Yung mga check in cellphone? Wak raw, pre. O, di masagad ko tig-check ko. Oo, na diha. Di lang yung pagkauso ng mga asawa.
Pero walay ka magsusi sa iyang cellphone. Nga pasilog nato kasabot, pre ba? O nilakaw to. Unsa? Bini, nakabalita ka na babahin sa imong asawa. May balita na ka kang Jane, ma? May lain naman kuno ning kaipon. Ha? Ayaw nagukda ha. Kay malipayo na sa laing kamot. Ma! Si Mama ang kanunay nagmaymay nako sa panahon sa akong kalisod. Diyang gibiyaan ko sa akong asawa, ug diri nako ang among duha ka anak. Si Mama ang nagbantay nila kung tuan ako sa trabaho. Bugtong kong anak ni Mama. Ong na-focus sa ni Mama ang pagtabang nako sa mga bata. Ug kay nagkaedad na pud si Mama, nagkasakit na sab kini. Unya. Bini, Ma, niyara ko sa mong tupad ha. kung dili mangyud ko makalahutay ning akong sakit. Ako mahibaw. Kung sunod si Mana, o basin ugma na lang kong kutob. Mongis ko tanta, ang bahin sa akong gamay kabtangan. Sa among napundar ni aning papa nimo. Ma, di sa lagod ta magsulti ana, ma. Unya na na. Unya na, kung uway na ang tanan. Kung dili na nimo mabati ang akong tingog. Kung dili na ko kahimo sa pagsulti. Ma, Ben, ikaw lang ang bugtong manununod sa among napundar ni aning papa nimo. Ingon man, ang yuta nga akong nasunod sa akong mga kinikanan. Maminaw. Kay pasin unya, og usa sa mga buntag sa imong pagmata. Wa nako. ma. Buntag naman di ay. Magluto sa gabi. Kiklase para bang mga bata. Magluto kong baho nila. Ma. Buntag na. Unsay gusto nimo akong lutood sa babahaw, ah? Ma? Nganong luspad na kinis mama? Ma? Uy, ma! Dili. Nigahin naman ni mama. Ma! Ma! Oh, sige na mga anak. Pangandam na mo sa inyong kagalingon. Pagkat una mo karon ha. Nawa na si Lula ninyo. Oh. Pa, nananuktok. Ako na abli. Isulob na ng sapatos ni mo. Unsay ato? Makadayon ba? Unsay mong tuyo? Namatay naman dahil si mama nimo. Og bugtong kang sumusunod siyang kaptangan o yuta. May makabilin siya nimo. Og ni ako, kay pangayoon akong bahin. Unsa? Ay, kung ing na nga, idaw na nimo nako. Bisan ko nagbuwag na bayat tabi ni, asawa ba agihapon ko nimo. Kasado man ta. Mong may katungod sab ko sa unsa may naan nimo karon. Naglibog ko bahin ini. Ilabi pa, kay na ako ninyo taa, nagipasunod di mama nako. Karon na nga naminyo ko. Gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta nga akong sinunod o pangayoon ko niya ang iyang bahin. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May labot ba nga akong asawa sa yuta nga kabilin sa akong mama nako tungod kay kasado mi? Ug naangkon ko na sab ninyo taa nga naminyo nako. Conjugal property ba ni? Ikaduhang pangutana. Gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta nga kabilin sa akong mama nako. Makabuot ba siya kung dili ko ni ibaligya? Pwede ba ko niyang ikiha kung dili ko musugot? Ikatulong pangutana.
Nagbuwag naman gud mi sa akong asawa. Kung may angay siyang bahin sod sa among kaminyoon, unsa man. Nga di abayan nako ang among mga anak. Daghan og gastuhan. Ikaupat o katapusang pangutana. May lain ang kapuyo ang akong asawa. Ug wa na magpakabana sa among mga anak. Pwede ba nako siyang ikiha? Aron mahadlok na siya og pangayo sa mga sinunod kong kabtangan sa akong mga ginikanan? Unsa man sab nga kaso? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Benny. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Sa mga medical nga mga pangutana, of course, ako ang partner nga si Dr. Rene Obra ang mutubagan ng inyong mga pangutana. Busa ay nandugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to guys, karong adlaw kay si Benny. Wa maghatag og address pero gipadani sa kini ang akong suliran official writers page. Nani siya tulo ka anak. Punto legal ang iyang pangutana kay naay kabilin iyahang mga ginikanan niya. Atong nasinati sa drama nga medyo gubot kay naglibog na siya. Abahin sa iyahang yuta nya naminyo naman ni siya no nya gustong hilabtan sa iyahang asawa ang ibaligya ug ibaligya ang yuta. So unang pangutana, may labot ba ang akong asawa sa yuta nga kabilin sa ako ang mama nako tungod kay kasado mi ug naangkon ko na sabning yuta karon nga naminyo nako, conjugal property ba ni? Okay, ato ning klarohon. Ang kanang tanan nimong patigayunan nga imong gipanag-iya before ka naminyo, whether pinalit nimo or gipanunod nimo, inigminyo nimo dal-o na nimo sud sa kaminyoon kung way prenuptial agreement. Mao nay gitawag nga common nga gitawag nga conjugal property or that forms part of the absolute community of property ninyong managtiayon. Apan kung ang kanang yuta imo nang nabaton og nakuha after ka naminyo, okay, pinaagi sa pagpanunod, imo ra nang yuta. Way labot ang imuhang bana ana. Lahi na siya. Okay? So again ha, ang imong gipanag-iya katong daga or ulitaw pa ang usa ka tawo, whether pinalit nimo or gisunod sa imuha or gihatag sa imuha, dad-o na nimo suds kaminyoon kung ulitaw or daga pa ka. Pero kung ang imuhang pagkabaton sa yuta sulod sa kaminyoon pinaagi sa pagpanunod, minyo na ka, kay sama aning sitwasyon, ako nasabtan ha, kay namatay naman imong ginikanan, ikaw kabili ni si imuhang mama, imuhara na, dili siya part of your absolute community of property, commonly called also as a conjugal property. Dili ha, kung naminyo na ka, napanunod nimo during marriage. Ikaduhang pangutana, gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta nga kabilin sa akong mama nako, makabuot ba siya kung dili ko ni ibaligya? Pwede ba ko niyang ikiha kung dili ko musugot? Di gyud. Number 1, di siya kabuot kay di siya part owner sa yuta. Even if part owner siya ug di ka musugot, why baligyang mahitabo? Samot nagdili iya ha. Makiha ka niya? Of course not. Number 1, wa man siya katungod sa yuta kay imuha ra man ng exclusive property. Di siya kapanghilabot. Sorry. Ikatulong pangutana, nagbuwag mang gyud mis akong asawa. Samot! Kung may angay man siyang bahin sulod sa among kaminyoon, unsa man nga niabaya nako ang among mga anak, daghan og gastuhan. Okay. Kung magbuwag mo, unya magsabot mo, ngayon ang bahin-bahinon ang katurang conjugal property or those comprising the absolute community of property ang mabahin. Ang exclusive property dili imo. O dili iya ha, imo haragyud na. Unya, ang kanang mga gastuhan, of course, ang mga obligasyon sa sud sa panimalay, no? Especially sa children, ya kung naani mong mga bata, kinahanglan mo share sa gyud siya. Dili nga siya lang, ha? Akong gisulti, share. Sharing is caring. Share, kay kamo man ang duha, inyo man ang obligasyon duha. Okay? Ikaupat, o katapusang pangutana, may lain ang kapuyong akong asawa, ug wala na magpakabana sa among mga anak. Pwede ba nako siyang ikiha aron mahadlok na siya og pangayo sa mga sinunod kong
kabtangan sa akong mga ginikanan unsa man nga kaso. Di nimo siya angay hulgaon kay di wa siya katungod ana. Ipasabot na niya og di po ka angay mahadlok imo ragyod na di siya pwede ka panghilabot. But pwede na to siya makiha kung nagkinahanglan kag spousal support kay minyo mo. But more importantly, pwede gyud na to siya makiha for child support. Kay ang pagsuportas bata both husband and wife, no? Inyo nang duha nga obligasyon. Dili pwede nga kung kinsay na i-custody maoray mo bago sa gasto. Or kay abinana kung custody ikay gasto tanan dili pod shared na ninyong duha nga obligasyon. Wa man gani mo magkasinabot, buwag man gani mo magpabili ng inyuhang obligasyon ngadto sa inyuhang mga bata. Ay anginang mga bata as I always say, magpabili nyong obligasyon, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.